Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Shit. Di ko kumay mo tangin eh. Dili ko na. Unsa ka kung tawagan ko siya. Maayo ka. Unsa ka kung miskolan ko siya. Pero gigamit na ka niya og balik ang iyang cellphone. Shit. Shit! Uy, pastilan. Hayag naman di ay. Ugwa na si Miles nga akong tupad. May pango na di ay. Ay, nagduka pa man ko eh. Misa naman kong orasa nakatuga to kapi eh. Uy, si Mama Tansyang. Nakatuog pa di ay. Di ko lang usa siya to kawon. Oh. Si Miles. Sayo uroy nga may pangon og nanilhig sa nataran ay. Miles? Ay, Makirin? Naunsa man kang sayo man kang mipangon. Pag-upagani na siyang naayo. Kumpiyansa kaayo ka ha. Maayo namang gug ko, ma. Huh? Oo, bitaw. Pero pag upamanggug kang naayo, tingalik mapughat ka. Lagsik naman gug ko. Nio, mayo kaning. Maayo ganin na nilikod inis na tara nato. Unsa man kang oras sa mipangon? Marag. Hapit na tingali to alas 5, ma. Unsa? Tanawa ra ning bata, ah? Sa ato pa, natunugan ka. Bag-o paghanin na siyang naayo. Okay naman gug ko, ma. Naayo na bitaw ka, pero dili maayo mo kumpiyansa. Ibaw ka na. Wala ba tay kwarta? Nakasulti gyud Miss Papa Francine gabi, ma. Unya, unsa may sulti ni Papa nimo? Nangamusta siya nako. Kung okay na bagyo kuno ko. Kung wa na ba ko'y gibati. Unya, Akong giingnan nga maayo na gyud ko. unsa may inyong gistoryahan gawa sa anak? Wa siya'y gipakutanan nimo? Marag wa man to, ma. Unsay murag wa? Marag wa lagi. Ay, kining bata ah. Unsa may sulting Papa nimo? Misulti na mo ko nimo kapi. Nga, mutawag raon niya siya nimo. Kanang dili siya busy sa trabaho. O pitisod ka ni kunutang manawag niya. Dili ba? Dili siya gusto nga magsigitag tawag niya? Ha? Unsay dili gusto si Papa nga mutawag ta niya, ma? Ay, wa oy, wa. Unya, unsa may imong gisulti ni Papa nimo? Unsa may inyong laing giistoryahan? Kuan. Nakisugot mi ni Tito Greggy. Ha? Unsa may gisulti nimo bahay ni Greggy? Ako
Akong giingnan nga pugutan kaayo si Tito Greggy. Nga pinanggatan niya din eh. Kami si Kuya Dudut. Og ako gani siyang giingnan mga murapod og among papa si Tito Greggy. Unsa? Wa man hinuon ko mahimutang ini. Unsa kayo nahuna ni Francine sa gisulti ni Miles niya? Akong giingnan nga buotan kaayo si Tito Greggy. Nga pinanggatan niya din eh. Kami si Kuya Dudut. Og ako gani siyang giingnan mga murapod og among papa si Tito Greggy. Naunsa man yung bataaw eh. Nagpatuyang man lang og istorya ni Francine. Di ko ni kakumpiyansahang bataada kung unsa iyang ipanulti nga to siyang amahan. Aw hinuon, wa ko'y gihimong dautan. Limpyo ang akong konsensya. Pero murag dili na maayo mapahuwam-huwamon ako si Miles sa cellphone. Bisa na si Dudot. Kipasinto na siya dili maayo nga masulti nga to ni Francine. Lisod na. Kuhaon ko dahito utong cellphone sa ibabaw sa cabinet. Di ko na to ipasaya-saya sa duha. Oh, uy. Murag ang cellphone man ako ang mitingog. Ma! May nanawag! Gikuha mangguda nimo Dudot. Angang! Na may nanawag! Kayo, si Tito Greggy. Ha? Ambi. Hello? Be. Hello? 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 Wa mo tubag si Tito Greggy, ma? Wa. Oh. Oh. Wa di ay. Ngi. Nanawag niya. O matubag. Na, hindi na nato problema. Ay, itugway sa da itong mga kanding, be. Hasta tong kabaw. Ganyan na naman ito na ako natugway ang mga kanding, ma. Nya ang kabaw. Sinayisyot mo'y nagbakiro og sa iyo. Na sige, bantayin sa tong tindahan kay may pangitaon de kustaas. Ansan man. Kay basin og nakakita ko. Ay da, ako na lang, Dudot. Bantayi lagi sa tong tindahan. Naunsa ka bang sultihan? Nandiyan ba ito si mama? Maribag na suko. Shit. Klaro kayo mag-cancel ang akong tawag aron di niya matubag. Magkanagot. Hagiton bagyo ko nimo, Corina. Hagiton bagyo ko nimo. Maayo gani kay mituo si Dudot nga akong gitupag ang tawag ni Greggy. Pero walang kinapati sa pikas linya. Wa siya mahibaw nga ako day kining gi-cancel aron dili na ako matupag. Bahala na kung sa ikasulti ni Greggy. Ako na ning na-silent ang cellphone. Di ko na ning maayong ipuwag na ako. Magkagamit lang sila si Dudot ug Miles ini. Kanang na ako. Uy, misika ang cellphone. May tawagin og balik si Greggy. Naunsa man ang tawahan na? Unsa man iyang tuyo? Shit. Gi-cancel na po ni Corina ang akong tawag. Bisan sa simple lang nga tawag. Tigay ko niya tubagon. Shit! Nga nung ingon masinini. Huwag ko ito utang gibuhat ka niya. Ug gani may mga maayo pa kung nahimo dili lang ni Francine. Bisa nas pagka-ospital ni Miles. Tungod mo lang kinagpasabot na ko nga may dako kung gusto niya. Sukad ba sukad? Wa pa'y si bisan kinsang babae nga nakaingon ako ini. Wa pa yun. Siya lang. Kani daghang mga babae nga nangindahay nga malambigit ko nila.
Pero gipaliwanan ako sila. Kay diha gyud ko mayabag ni Corina nga asawa pag yun sa suod kong higala nga si Francine. Bullshit! Ginsulto niya nga kong pagkalalaki. Karong pa kong makasuway og ingon ni ini kahit nga babae. Ug dili ko makatugot nga mapakyas sa kong gitinguha niya. Dili yun. Oh, may tawag. Shit. Text lang day. Ug kika ni Francine. Oh, unsa gituyo ni Miss Rian ako? Nga, iyam kong patuon sa HR office. Si Greg isab, muduhan ka oras, pero wag yung ko makadawat o reply sa context. Nga nangutan kung pwede ba ko makatawag niya. Nga nagyo ka? Doon na gitingali problema. Kay, ikaduhan na ron kaadlaw na kung nagpaabot siya untang pagtawag, pero wag yun siya makatawag. May kahiubos ug kalagot ka siya nako? Ato na ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!